Pagpuyag dili sayon, ilabi na kung ikaw mauton. Igulanta nilang palaumon, dayon pakyason. Mas nindot yun ning gwapo ta, Nga naman. daghang dalagang madala. Agay, nagsalig sa pagkakwapo. Pala, ug dunon na og dalaga. Mauna diha. Kanang mga babaeng pilian, ang mayroon silang higabaan. Kay ilahan ng palaumon, ang mga lalaking mauton. Malipay ba mo? Malipay ba mo? Nga matigulang mong dalaga. Lahi na ang dalaga karon, Nga naman. pinapili na nilang gwapoon. Kauban sa mauton. Ug ang mga mauton ilang palawayong. Kaloy po tawon. Na sila'y gwapong makitaan, Oh. ilahadag iyong pakyut-yutan. Agay. Pero maot ang makitaan ilang katauan. Kanang mga babaeng pilian, angay radyo silang higabaan. Ayaw po tawon ba eh. Maluoy po katawon. Palaumon, ang mga lalaking mauton. Malipay ba mo? Malipay ba mo? Nga matigulang mong dalaga. One more time. One more time. Ang mga mauton, magmatinil na lang o payuton. Mas nindot ng mga bayot o putray pilion. Ug sa dihang madulog na, agwan tahon na lang kay dalaga. Moingon na lang sila nga nanimahong kubra. Kanang mga babaeng pilian, angay radyo silang pamungkisa. Kay ila lang palaumon, ang mga lalaking mauton. Malipay ba mo? Malipay ba mo? Nga matigulang mong dalaga. Dili pud unta. Nya daghan maging rason nga nung matiguang tagdaga. Okay. Ini mahigala, natapos ang unang yugto sa atong sigalong naguluhan. Happy birthday sa nag-birthday. Sige, mayong pagbiyahe. Salamat kayo. Pagdalingaw ba taon, no? May pagbiyahe karong kadlawon tay? Lupad ito tay kadlawon man. Lagi lingog yung birthday ba eh? Basta lingawas yung birthday ron ba eh? Niya, tanawa lang yun yung mga kuwantir ha. So happy birthday ba ha? Ano silang duha? Gadito silang duha diri o. Halo-halo o kaning chocomois o kining kuwan, custard cake. Pwede na kain na tumutang candle to nga. Okay. So diara mga bay kung gusto ninyo mo kuan mag-order sa amo sa kung sa mga cakes inyong request, okay ra kayo, kayang-kaya. Ito mga bakers. Dara mo mga cakes mga bahay. Ito cheese. Dara. Cake pops no mamon. Inami diri lamian kay mga luhalo. Sorry, nami ko tam. So na po sila dito.